Adlaw nga Martes karon mga kaigsuunan, petsa 26 sa bulan sa Abril tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, kapitulo 3, bersikulo 7 ngadto sa 15. Si Jesus miingon ngadto kang Nicodemo, ayaw ikahibulong nga ako nag-ingon kanimo nga kinahanglan magpakatawo kamo pag-usap. Ang hangin muhuros bisan asa kinibuot mo padulong. Madungog mo ang paghuros niini, apan wala ka mahibalo kung diin kinikikan og asa kini padulong. Sama usab niini ang tanan nga matawo pinaagi sa espiritu. Unsaon man pagkahimo nini, nangutana si Nicodemo. Si Jesus mitubag, wala ka ba mahibalo niini nga inila ka man unta nga magtutudlo sa Israel? Sultihan ko ikaw. Gisulti namo ang among nahibaluan og nagmatuod kami sa among nakita apan nagdumili kamo sa pagdawat sa among mensahe. Kung dili kamo tuo sa akong gisulti kanimo, mahitungod sa mga butang nining kalibutana. Unsaon mo man pagtuo, konsultihan ko ikaw, mahitungod sa mga butang sa langit. Og wala pa'y nakasaka sa langit gawa sa anak sa tao nga nanaog gikan sa langit. Sama nga giisa ni Moises didto sa kamingawan ang bitin nga bronze nga gibutang sa tukon. Ang anak sa tao kinahanglan nga iisa usab aron ang tanan nga mutuo kaniya makabaton og kinabuhing walay katapusan. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Pagampo sa dili pa magsugod sa trabaho. Magampo kita sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit mo namong Amahan, sa among pagsulod nining trabahoan, among gidala ang imong presensya uban kanamo. Among gipamulong ang imong kalinaw, imong grasya, imong kaluoy, ug ang imong perpektong hanay sa among mga trabaho. Among gipadayag ang imong gahom labaw sa tanan diha sa mga butang nga among mahimo, masulti, mahuna-unaan ug mahukman sulod nining adlaw. Ginoo, nagapasalamat kami sa gasa sa kinabuhi niining bagong adlaw, niining kahigayunan nga kami nakasulod sa trabaho ug mamahimong parte niining nga grupo. Salamat sa mga gasa nga imong gitugyan kanamo. Hamong gamiton kini diha sa pagimaya kanimo. Hatagi kami sa kusog ug kadasig sa pagbuhat sa among mga trabaho. Panalangini ang among mga proyekto, mga ideya ug kusog, aron sa ingon bisan sa pinakagamay namong mga kalampusan, magahatag kini sa imong himaya. Ubani kami Ginoo sa among pagtrabaho nining adlaw. Puna kini nga lugar sa inspirasyon ug kusog. Tabangi kami nga magtrabaho isip usa ka grupo nga mapakita sa usag-usa ang kamaayo. Himuha kami nga maayo nga makabot namo ang mga butang nga kinahanglan namong buhaton. Himuha kini nga lugar nga puno sa kalipay ug panagihigalaay. Ug kamugaway ug kalinaw ang mapatigbabaw niining dapita. Ginoo, kung kami anaa sa kalibog, giyahi kami. Kung kami muwadaan sa kadasig ug paglaom, dasiga kami. Himua nga ang trabaho nga among gihimo ug ang paagi sa among paghimo niini makahatag unta kini ug hugot nga pagtuo, kalipay ug pahiyom sa tanan nga among mahimamat karong adlaw. Panalangini ang among mga pamilya, among Pinoy-anan, among nasod. Himua nga magmatidud-anon kami sa pagtagad ug pag-amuma sa kalikupan ug sa tanang may kinabuhi diha sa pagbuhat kanamo sa pagkabuot sa imong pangandoy alang sa hustisya ug kagawasan. O Ginoo, sa among pagbiya nining lugara, tagay kami sa imong panalangin ug kaluoy sa among pagbiyahe. Panalangini ang among mga pamilya ug Pinoy-anan nga anaon ta sa mayong kahimtang sama sa among pagbiya kanila. Ginoo, salamat sa tanang butang nga imong nabuhat
sa tanang butang kay imong gibuhat ug sa tanang butang ay imong buhaton pa. Sa ngalan ni Jesus among giampo diha sa tumang pagigugma ug pagpasalamat. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.